Mayong hapon ug daghang salamat sa iyong pagsunod Cebu o kinatibukang Central Visayas. Maupay na kulob sa inyong tanan diya sa Eastern Visayas. Ug maayong hapon sa atong mga kapusong bulanon, taga Siquijor, Negros Oriental ug uban pang bahin sa Kabisayan. Human mihunong una silang pagpamasayro kagahapong adlaw, gibanaban ang 5,000 ka mga drivers sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang nakatambong yun sa Drivers Academy Seminar. Apan gipadayag sa mayon sa Dakbayan, huwag kini makapikto sa dagan sa transportasyon kagahapon. Samtang 100% usab ang passing rate sa mga drivers nga mikuha sa exam human sa seminar. Ani ang report. Sa kinatibukan, 5,000 kapin ka mga drivers sa pampublikong sakyanan ang nakatambong sa seminar nga gipahigayon sa Hoops Dome, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Gipasugdahan kini sa LTFRB ug sa pagpakigilayon sa kabahanan sa syudad sa Lapu-Lapu. Gihulang kuway sa Otdoko, kahugpungan sa mga drivers nga dako og natabang kanila ang naasoy kalihukan sanglit dili naman mahasol ang ilang mga miyembro sa rekisito sa LTFRB. Kagahapon, ang information ko regarding sa mga requirements sa murag wala kayo na mamakuha dayon sa dito na pag abot na dito na nagkuhan nga hinahanglan tag mga tubay to IDs mo to usa sa mga kuan karon nagsige patag panawat sa mga kulang requirements sa itong seminara. Samtang ipadayag ni Mayor Pastradasa nga wa na makaapekto sa dagan sa transportasyon ang wala pagbiyahe sa mga PUJ o tricycle drivers nga mitambong sa seminar. Kinitungod kay duna may mga bus nga giabangan ang City Hall o gipadagan usab ang mga sakyanan sa barangay nga mihakot sa mga pasahero. 20 man siguro kabuok ang barangay nga sakyanan, and then duha ka minibus sa barangay Mactan, upat ka buses that includes ang bus diri sa syudad ug ang giabangan. In spite ana damurag diha pa mangyud damurag kanang napundok-pundok ba waday makasakay. Samtang gibutyag sa Otdoko nga 100% nakapasar ang mga drivers sa pasulit sa LTFRB. Alang sa wa pa makatambong sa seminar, ano na pa'y laing hugna nga ipahigayon apan gihan ay pa ang laing schedule ini. Tungod sa nalangay yung maayo kay tuluman ka examination ang gihatag sa ila. So wala mahatag ang certification. Ang certificate nila, after the certificate, ang ilang ID. So posible ihatag na nila during sa launching sa e-jeepney. Sa among nakita sir wala may negative reaction sa mga seminar regarding sa mga driver. Rally sa labas. Wala sir, wala. Hapsay kay ang daga nato niya gipangandaman sa gyud sa to ang city government sir ang mga kuan. Daghag magi-disseminate ato ng mga police sa mga club, napatay mga tanod sa dato. Uban ni Rinante Quiñones, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.